Comelec sa Dakbayan sa Sugbo gidagsa sa katapusang adlaw sa pagrehistro alang sa sangguniang kabataan elections apan menos ang nagparehistro sa lalawigan sa Sugbo. Opisyal sa kapulisan sa Lapu-Lapu namusilsulod sa usa ka bar. Patay ang waiter, samaran ang bouncer. Kanhi pangulo sa security sa City Hall nagmaoy ug nanion og armas. Artist sketch sa nagpusil sa usa ka negosyante ug iyang anak gipakita na sa kapulisan. Personal nga kasuko sa mastermind ang gituoan nga hinungdan. Ang winning entry sa 3rd Cebu Media Excellence Awards for Television nga giharos ni Andrea Patenya, ang istorya nga Kuwang sa Panga. Mayang hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Lunes, petsa 29 sa buwan sa Setyembre, tuig 2014. Ako si Glenn Sopo. Inyo sabing madungog sa mga sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Katapusang adlaw karon sa Sangguniang Kabataan Registration, hinungdan nga gidagsa na sab sa mga kabatanunan ang gustong magparehistro ang Comelec offices sa Dakbayan sa Sugbo. Wa magdahom ang Comelec officers nga musakang SK registrants sa North ug Cebu District of Cebu City dihang miasdang sa ilang buhatan ang mga batanon. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nagparehistro ron makabutar ug makatabang sa sektor sa mga batanon si John Claude Maxilum, usa ka grade 8 student sa Don Sergio Osmeña National High School. Para makabutar, para makatabang sa kanang Usa si John Claude sa mga kabatanunan nga miapa sa pagparehistro sa sangguniang kabataan karong adlaw. Mato ni Cebu City North District Comelec Officer Attorney Marshall Sarno nga wa sila magdahom nga maabot sa 3,000 ka SK registrants ang magparehistro sa South ug North District. Sa milabay nga tulo ka adlaw, nag-abot-abot kadtong gustong magparehistro. Pero we have the impression nga di pa makatunga tungod kay kwan, but ngun ani gid ning atong mga tao nga on the last day sa registration ning daghan na ipakidouble ang ubang kuan. Buot ni Sarno nga patasan ang edad sa ma-qualify nga SK registrants. Gikan sa 17 anyos ngadto na sa 24 anyos ang iyang nakit-ang qualified voter sa SK. Dugang niini nga mas maayong dunay kaugalingong baruganan ng SK ug di magsunod-sunod aron makalikay sa korupsyon. I believe siguro nga kinahanglan guro tag-reform sa atong ang SK but not dili gyud nato wag tangon ang tibuok nga SK siguro. Kinahanglan siguro maybe sa iyang edad murag 15 anyos bata ra sad guro kayo. Leslie Caminade Vistil, News 5. Alang sa Cebu Provincial Comelec, ilang namatikdan ang pagmeno sa mga nagparehistro sa SK. King Perez, Sugin Limi. Sa ikasiyam nga adlaw sa sangguniang kabataan voters registration, ana sa kapin 30,000 ka mga batanon pa lang ang nakaparehistro. Sa listahan sa Comelec sa lalawigan sa Sugbo, adunay mga lungsod nga wa pa makabot og usa ka gatos nga nagparehistro alang sa umaabot nga SK elections. Sa lungsod sa Uslob, 59 pa ang nagparehistro sukad niadtong Setyembre 20. Wala usab makabot og usa ka gatos ang nagparehistro sa Puro, Pilar, Alcantara ug San Francisco. So tingali, daghan tay factors nga ma-attribute nganong ni decline ang nagparehistro. Number 1, posible nga nahurot na ang nagparehistro atong June or July last year pa lang. Karong adlaw ang katapusang adlaw sa pagparehistro sa mga batanon nga nag-edad og 15 ngadto sa 17 anyos. Nagtuong election officer nga nawagtangan na og interes sa mga batanon sa sangguniang kabataan, hilabi na sa sugyot sa pag-abolish niini. Alang kang guhilde nga dinaangay i-extend ang registration kay wa magkuwang ang Comelec sa pagpahibaw sa schedule sa pagparehistro. So on that note, akong panawagan sa mga batanon is karon ang opportunity diin ilang ipakita unta nga relevant pa ang SK. Kay di ba do naman tay daghay nag-advocate for the abolition of SK because it does not really serve its purpose. So karon unta ang higayon nga ilang ipakita nga relevant pa sila ug interesado silang committed sa ilang Sangguniang Kabataan Federation. King Perez, News 5. Patay ang duha ka managigala samtang kritikal ang ilang laing kauban dihang gidaro ang ilang gisakyan nga motorsiklo sa sports utility vehicle nga gimaneho sa usa ka Koreano. Ryan Sorote, Sugin Limi.
puwerteng gubay ning motorsiklo human gidaro sa SUV nga gimaneho sa Korean National nga si Taejin Im dinhi sa National Road sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Liloan kagahapon sa kadlawon. Patay ang mga sakay sa motorsiklo nga silang Wilson De Parini ug Jomar Patrick Sugalor nga puros mga taga Liloan. Samtang kritikal ang usa nila kahigala nga si Randy Manzano. Gikan na mista mga biktima ug paingon na untang mamauli diyang nakasugat og disgrasya. Sa akong kita dito ang kanang kuan ni isugat sa motor ang Starix ito nadaro ang motor nalagpot ito sa hampa. Base sa skid marks, gidaro ang motor og dulan 60 feet una ni bangga ang SUV ining barong-barong. Nang lagpot ang mga biktima og di mo minus 20 katil gikan silang gisakyang motor. Nakasakit ko na niya dito sa may baha. Hadlok na ganyan, kahit andran na siya. Matuyang na siya gagan. Pag-abot niya, ano kanuwa na siya napunton, magbubugin siguro driver. Wa mi atubang og mihatag og pamahay ang langyaw. Gani, mitago kini sa pansayan sa detention cell. Sa punerarya miabot ang maginikanan sa mga biktima. Nasayran nga usa ka draftsman sa furniture company ang 23 anyos nga si Wilson, samtang way trabaho ang 27 anyos nga si Jomar. Desididong mo pasag og kaso batok sa Koreanong driver ang maginikanan sa mga biktima. Oo, tinabuhi na guna nakalas. Ryan Sorote, News 5. 7 ka tawo na nga angol sa managlaing aksidente sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nagsyagit sa kasakit si Evan James Sisipan samtang gitabang sa mga sakop sa Basak Pardo Emergency Rescue gani ang kadlawon dinhi sa Maydan F. Liama sa Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Nabali ang wang batiis niini dihang gibanggaan sa laing motorsiklo. Matod sa nakakita nga milabang sa pikas lane ang biktima ug wa makabantay nga dunay laing naghaguros nga motorsiklo. Ang nakadasmag giingong natumba apan igorang namapha ug nibalik og sakay sa motorsiklo ug nisibat. Abti kinuon nga nakasuwat sa plate number sa motorsiklo nga QR9621 ang biktima. Nangaangol sab ang usa ka pamilyahan human mabangga ang ilang gisakyang motorsiklo sa puti nga auto sa may South Road Properties pasado alas 4 kagahapon sa hapon. Gikan sa Sugbo Building ang pamilya ni Eugenio Rodriguez nga taga Talisay diyang kalit nga miliko padung sa main road sa SRP. Matod sa driver sa auto nga si Arjam Bunsukan nga taga Barangay Mambaling, misil bato pa siya isip sinyas nga muuna siyag agi kay kusog ang iyang padagan apan wa kini panumbalinga sa motorsiklo. Gitabang sa mga rescuers ang pamilya ni Rodriguez nga naglakip sa iyang asawa ug duha ka mga batang anak. Base sa investigasyon sa traffic enforcer, ang auto nagsubay sa insakto, violation sub ang gibuhat ni Rodriguez kay doon na kini tulo ka angkas. Kita nimo. Right of way, ano sir, auto yun. Sa auto gini sa sakto gini sa pasling gini sa rapita yang motor dit mugawas tadi kita mo gawas na muditso tadi sa pasling kay naa magipusog kayong dagan gikan diha bita. Pero sir, kana bitang mag-angkas kag duha ka bata, allowed man na upat ka buksa kay Di motor? gina siya allowed ng violation na gina siya, overloading na gito siyang pormahan. Daling gida sa tambalanan ang duha ka pasaherong nangaangol, human nagkabangga ang Isuzu Elf ug PUJ sa Maydan and Bacalso habig sa Barangay Mambaling niadtong Sabado sa Udto. Ang mga biktima mao silang Catalina Libatin taga Minglanilla ug Amelita Cuadero taga Talisay. Matod sa traffic investigator nga wa maka-break ang Elf driver nga si Ernesto Baculi ug sikit kaayo ang duha ka mga sakyanan sa wa pa magbangga. Late applying ang kaning pati A, kani Elf. Taas man siya kanang brake mark. 1.88 ang yung brake mark. So sikit sa kayo ang PUJ, muna talit sa kayo ang pagkawansag. Mutunga na siya ka-apply o brake, muto din na siya sa lubot yung bangka. Dennis Tanok, News 5. Aron mas sayon ang komunikasyon sa mga kapatid natong dunay problema sa pagdungog, usa ka sign language training ang gipahigayon gamit ang Filipino. Samtang gitapos sab kagahapong adlaw ang National Week of the Deaf. Juliet Hainar, Sugin Limi. Ang gitun-an sa maong grupo mao ang basic sa Filipino Sign Language. Kay kasagarang naandan sa mga hearing impaired nga gamiton mao ang American Sign Language. Gikampanya sa hugpong sa mga bungol ang pagtuon sab sa FSL nga huom sa mga Pinoy. Sama sa ka-diverse sa pinulungan sa Pilipino, dunay say managlahing sign language ang matag rehiyon sa nasud mao nga mas maayong tun-an ang FSL. Si Marlo nga usa ka graduate sa Cursor Education nga usa na karon ka negosyante, wa magpalupig sa pag-apil og mga indigay. Gani nahimo siyang first runner-up sa 2012 Deaf Gay Philippines ug siya sab ang National President sa Philippine Federation of the Deaf Youth Section. Bisan sa ilang mga
mga nakabot nga kalampusan nagpadayon gihapon ang diskriminasyon. But those discrimination words or derogatory words like amang, it's very sensitive. They are not really sensitive about teasing us. Mapasalamaton ang mga DEF sa suporta nga ilang nadawat gikan sa mga individual ug local government unit sama sa dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Naga. Dunay volunteer nga gikan pa sa Marawi City ang tuyong mianhi sa Sugbo alang sa iyang advokasya sa pagtabang sa mga DEF. Iyang awhag nga hatagan og pagsabot ang mga bungol kay kinahanglan kini nila aron kumutaas ang ilang moral. All of us should support the deaf community's advocacy, especially on their rights. Human rights, educational rights, and all the rights. I strongly advocate Filipino Sign Language because here we communicate with deaf, so hearing also must understand how to communicate. Gitapos kagahapon ang kasaulugan sa National Week of the Deaf nga dunay temang Strengthening Human Diversity. Tumong sa kalihukan mao ang pakiglambigit sa uban pang mga grupo sa mga individual nga dunay kakulian sa pandungog gikan sa ubang mga nasod. Dako pa ang trabahoonon sa pakigbatok alang sa patas nga katungod alang sa mga persons with special needs sama sa paghimo og mga balaod aron paghatag nilag insaktong trabaho. Panawagan sab nila sa media nga magbutang og sign language interpreters sa ilang mga salida. So there are at least two areas. Currently, in the television news, for instance, you don't have any interpreters on the actual television. So the deaf community is unaware of the wider world around it and the events that are happening. That's one area of advocacy that we need to work on. In the second area, the government needs to have more awareness of deaf people. For instance, the amount of deaf people who don't have employment. They are unaware of the statistics and the evidence that we've gathered about deaf people in their situation. So this is another area of advocacy that needs to be continued. Julie Tainar, News 5. The winner for the Reporter of the Year for television category is Patricia Andrea Patella. Congratulations! Congratulations, Andrea Patella, Reporter of the Year for television. Upan sa iyang istorya nga huwang sa panga, nga mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Usa ka giila nga drug pusher sa Barangay Dayas nga dakpan sa kapulisan. Nadakpan sa mga sakop sa Cebu City Police Station 1 si Ernesto Flores Ibanez, 45 anyos. Nakuha gikan sa iyang panimalayang usa ka medium-sized pack ug 5 ka gagmayng pakete sa shabu nga mobalor og mga 20,000 pesos, lakip na ang mga drug paraphernalia. Si Ernesto nadakpan pinaagi sa search warrant nga gi-issue ni RTC Branch 19 Judge Wilfredo Navarro tungod sa paghupot og pagpamaligya og drogas alang sa usa ka Ronnie Ibanez Flores. Nabilanggo na kaniadto si Ibanez tungod sa kasong carnapping. Ang pagkalambigit sa nagkalain-laing krimen mao ang hinungdan nganong nag-ilis-ilis kini og pangalan. Apan si Ernesto alias Ronnie nang himakak nga usa siya ka drug pusher o carnapper. Matud niya bugtong kaso nga iyang giatubang karon sa korte ang possession of illegal drugs. Ernesto Ibanez dyan na siya. Yung tinuod ng pangalan dyan, dagan siya mga aliases because sa mga previous sa niya mga activities, no? Mga illegal drugs and then yung carnapping na pa siya, carnapping cases. Amo pang i-verify kung unsa ning hitabo sa iyang kuan sa kaso niya. Layo, namoy kaluoy pa nga pagka-istorya, pamilyado mo tatanan diri, maluoy sa taon mo, wala itang ko na. Saan nga, imuha ni Dili, wag yung ako mo. Namugi kaso. Ilang level 3 drug pusher sa Barangay Tugbungan sa lungsod sa Konsolasyon nasikop niya atong Sabado. Pamilya niini mi pasangil nga planted ang mga nakuhang ebidensya. Ray Pasaporte, Sugin Liming. Girunda sa Konsolasyon Pulis uban ang SWAT ni adtong Sabado sayo sa buntag. Ang panimay sa gidudahang drug poser o coordinator sa illegal nga swertres nga si Apollo Neil Pacifico Vidal sa Sentro Purok 1 Sitio Ibabaw Barangay Tugbungan. Duha ka dagkong pakete sa gituang shabu nga mi kantidad og kapen 141,000 pesos
kapin sa 3,000 pesos nga halin, usa ka libo nga fake money, 2 ka cellphone, usa ka video karira machine, paraphernalia, high alay, swertres og kining kombinasyon sa numero. O nabadlong na ni siya sir ni Konsehal Dax Mendoza. Yeah. To actually nakuhaan din sila og karera ug nawa na to kung ano karon nga nanasay nabalik. Dugang sa kapitana nga sa ilang gihimong pakisusi, daghan pang nalampigit sa illegal nga kalihukan sa iyang barangay. Ang pagpangronda sa kapulisan batok kang Vidal, gibasi sa search warrant nga giisyu ni Judge Teresita Abarquez Galanida sa RTC Branch 56. Gihulagway sa kapulisan nga level 3 drug poser ang dinakpan. Taon-taon na ni siya gipanida nato, gani na siya sa ato ang watchlist, sa drug watchlist nato kay tungod siyang illegal drugs na mga activity. Nibalibad sa pagpa-interview ang dinakpan human mipugong ang mga anak ni ini. Apan nagpunay og yaw-yaw. Ang asawa kay giingong gitamnan og ebidensya ang iyang bana. Normal na siya ng mga reaksyon sa mga hingtungdan pero di man nato na malimod kay sa pag-implement nato sa search gisaksihan man sa atong mga barangay officials. So kung unsay ila kuan atol na siguro nila sa korte isaka. Ray Pasaporte, News 5. Drug pusher sa Liloan, nagyaw-yaw dihang nadakpan sa mga pulis kay matod pa, planted ang mga nakuhang ebidensya. Samtang babaeng pusher sa barangay Kamputhaw, miangkon nga siya usa ka drug pusher. Ryan Surote, Sugin Limi. Nagsigig reklamo si Michael Garbo, ang giilang level 3 drug pusher, dihang gidas sa Liloan Police Station human nakuhaan og 2 ka bulto sa gituang shabu ug magamit sa pagripak niini gikan sa iyang panimay. Subject sa search warrant ang dinakpan nga giluwatan ni RTC Judge Teresita Galanida tungod sa giingong illegal nga kalihukan ini. Gingwa dayon na blaze sa subject ang pultahan sa iyang balay kinsa 2 ka semana gipanid-an sa kapulisan. Gihimakag sa dinakpan ang pasangil og giingong igora siyang naggamog mga manok igtatari. Sito ni mo alam mo na kuha dito. Woy, sinita mo di. Opo. Nagusad ka dito. Natulog mi ako uban sa akong pamilya. Nya. La sila. Ya gini kay mo may nakuha gikan sa iyang posisyon ya namo tay mga witness nga gikan sa barangay nga iya gini maong butang. Gipasangin sab nga usa ka level 3 drug pusher si Rowena Duran, taga Purok 3 sa barangay Kamputhaw kinsa nadakpan sa Cebu City Intelligence Branch pasado alas 9 kagabi human sa gihimong bypass operation. Gawas sa ka pakete sa gituang shabu, nakuhaan sab kini og 11 ka gagmay, 2 ka medium size sa shabu ug dulan 10,000 pesos nga kwarta. Si Duran, silingan ni Luwela alias Lutlot nga nadakpan gihapon sa CIB sa usa ka bypass operation sa miaging semana. Giangkon sa dinakpan nga nagbaligya siya og shabu gumikan sa kalisod. Tingali sa loy upiti sila kung sino masag-asa man tao asa padulong. Asa ang gusto nila dito sila, asa sila ganahan. Pero mas mamahal mo ba ni Lola? Mara. Ano sa mga kita natin? Kaya po itong magwahira. Ryan Surote, News 5. Gilang drug pusher sa barangay Dayas nadakpan sa kapulisan. King Perez, Sugin Limi. Din hininingtan sa sitio Santo Niño, Barangay Camagayan, nasiko pang usa ka 19 anyos nga bayot ug usa ka menor de edad sa usa ka buy-bust operation sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Cebu City Police Office. Nakuha kining 135 ka mga 9 ampules ug 95 ka syringe nga gikan sa menor de edad. Matud pa sa hepe sa CIB Superintendent Romeo Santander nga nakadawat sila reklamo sa paggamit sa menor de edad sa pagpamaligya og regulated nga drogas. Dugang ni Santander, bisan og giguba na ang city center sa Barangay Camagayan, mutultol gihapon sa maong lugar ang tigpamalit og drogas. Na, kuan lang tayo, kana bang makasagli lang kay wag gyapon sila malugda, marabag nagtuod sila siguro nga nga nara kasayon. We will be prioritizing siguro ang Camagayan. Kay kaduha na. And then maski ingon tala nga wala na kay mga houses diya pero still diya gyapon mo tultol ang tigpalit. Ang 16 anyos nga menor de edad miingon nga igo lang siya nga gipabantay sa Nubain ug ang iyang inahan mo namaligya niini. Matud pa niya, sukad sa iyang pagkabata mo na iyang namatan nga namaligya og drogas ang iyang inahan aron ikabuhi nila. Kuan ako kanang ako ra may gipabantay sa akong mama og kanang nakuha nga bang kwarta, nakuha nga bang item, sukan-sukan.
sukad ning kuan ko, sukad ning dako na ko, mao dyan na kuan sa mama. Maula kini ang panginabuhi sa 19 anyos nga si Gino Villegas nga mo'y gisugo sa inahan sa minor de edad sa pagpamaligya human siya na wada no ginikanan. Ang kanini kuan ni ma'am kay ako wala na pamilya, di ako alam para malibre ko sa kaon. Nanawagan si Santander sa mga opisyalis sa barangay nga tabangan sila sa pagsumpo sa ginadiling drogas. Matud bang Santander nga ang nadawat nilang impormasyon dili gikan sa barangay ug gikan sa mga pribadong tao nga mitabang kanila. So, narada sa mga concerned citizen lang yapon, pero amo alang somehow mo rin ang gingon lagi nga na efforts between sa PNP ug sa mga elected barangay officials. I'm not saying na wala sila gibuhat, but tagaan lang unta o igong pagtagad kana lang kay siyempre katong una itong duha ka minors, di ba? So karon na po still Nubin pero ano na pagyapon ng Nubin until now. Kasong paghupot og regulated nga drogas ipasaka batok sa minor de edad ug pagpamaligya niini ipasaka batok ang Villegas. Leslie Caminada-Vistil, News 5. Ilang drug pusher sa barangay Dayas na dakpan sa kapulisan. King Perez, Suginlimi. Wa makaikya si Arturo Villacarillo, taga Sitio Bico, Barangay Tipadilla, Dakbayan sa Sugbo, human giserve sa kapulisan sa Parian Police Station ang usa ka search warrant sa iyang panimay. Ang search warrant gi-issue ni Judge Wilfredo Fiel Navarro sa Cebu City RTC Branch 19. Nakuha gikan kaniya ang 14 ka gagmay nga pakete sa shabu ug mga kahimanan sa paggamit og drogas ug mga cellphone. Duha ka semanang gipaniddan sa kapulisan si Villacarillo sa wa pa mangayo og search warrant ang mga pulis. Ayos sa dagang tabang kay namo gyud dagang complaint ani nga mga walk-in nga position nga mari diri nga mao kanunay kusog nga ligya kuno sa droga so among gi kandak surveillance. Balay siya nya sa luyuan na porsyon nga syupanan sa Kini ang ikaduhang search warrant nga giserve sa Parian Police Station karong buwana batok sa mga drug pusher. Di sa pagkaron dito ng mga area sa among barangay nga naso amo pa nang mga ebalwito ng ubang mga report ba. Nagdumili ang dinakpan sa pagtubag sa mga pangutana ni ining inyong tigbalita. King Perez, News 5. Gawas pagkuha og mga balita, mipakita silang talento ang mga sakop sa media sa Sugbo ni adtong Sabado. Gitapos sa makalingang nga K-pop presentations ang Cebu Press Freedom Week karong tuiga. JP Laucatsera, Suginlimi. Mabulokon og makalingaw ang pagtapos sa Cebu Press Freedom Week ni adtong Sabado nga gipahigayon sa usa ka hotel sa Dakbayan sa Mandaue. Nahugyaw ang mga tigbalita sa Sugbo sa mga K-pop performance sa ilang mga kauban sa buhat. Gipangandaman yun ang matag performance. Ang Defense PNP Press Corps o mga police beat reporters mao'y naghupot sa titulo isip Star of the Night sud sa unom ka tuig apan napildi sila karong tuiga. We have a point where it's between land and land. Close, time! Yes! Ang grupo sa mga photojournalist o video journalist sa Sugbo, Kunlens, mao'y midaog. First runner-up ang mga reporters nga nag-cover sa Kapitolyo, kun Capitol Reporters in Tri-Media Concard. Third runner-up ang mga reporters nga nag-cover sa City Hall, kun Charm. Ang wa makadaog karong tuiga, doon nagihapoy consolation prize. JP Laucatsera, News 5. Gawa sa K-pop presentations, mipakita sab ang mga tigbalita sa ilang pagka-athletic pinaagi sa mga gipahigayong nagkalain-laing sports activities ni adtong Sabado. King Perez, Suginlimi. Niadtong Sabado natapos ang volleyball competition sa mga beat journalists sa Sugbo isip kabahin gihapon sa Cebu Press Freedom Week.
Sa championship round, nagtigi ang hiniusang puwersa sa Cart Mallet team. Ang mga Capitol of Court reporters batok sa City Hall Association of Reporters in Media, CONCHARM. Human ang tulo ka sets na pildi sa Cart Mallet ang charm. 2, 1, let's go! Sawa pa ang volleyball tournament ng apilsab ang mga media workers sa Sugbo sa tinuig na nga Freedom Run sayo sa buntag ni atong Sabado. Dunay midagan og 3K o 5K din ilang gituyok ang mga kadalanan sa Cebu Business Park. Nahimong mabulukon ang pagdagan sa mga runners kay usaman sab kini ka color run. Din gisabligan og color powder ang mga runners kun moagi sa turning points. Human sa fun run, gisundan kini sa MetaFit Challenge. Dinunom ka mga grupo gikan sa nagkalain-laing media outlets ang nagtigi sa maong kompetisyon. Pinaagi sa lain-laing challenges, nasukod ang kusog sa matag players, ingon man sa paghimo og mga pamaagi paglampo sa mga challenges. Nahimong kampyon ng team sa GMA 7, samtang ang team sa TV5 mao ang may kuha sa ikaduhang pwesto, ug ang grupo sa Cebu Daily News mao ang 3rd place. King Perez, News 5. The winner for the Reporter of the Year for television category is Patricia Andrea Patella. Congratulations! Congratulations, Andrea Patella, Reporter of the Year for television. Uban sa iyang istorya nga huwang sa panga, na mao sa bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Nadakpan sa kapulisan ang usa sa mga suspect sa pagpanuli sa Petron Gasoline Station sa Barangay Talamba niadtong Setyembre 25 sa kadlawon. Gipangita karon ang iyang kauban nga nagmaneho sa motorsiklo nga ilang gisakyan. Andrea Patenya, Suginlimi. Si Melvin Igot Roble alias Dinong nadakpan sud sa iyang gipuy-an sa Sitio Beaver, Barangay Tipadilla kagahapon sa Udto. Nakuha gikan kaniya kining 357 revolver nga dunay tulo ka mga bala, drug paraphernalia ug usa ka granada. Actually, ang isa sa mga nakapagturo sa amin dito is just a tip from a concerned citizen. Napaka-valuable talaga ng mga tips sa atin, ng mga concerned citizen natin. No? I really appreciate that. Very timely. Accordingly, siya yung leader ng gang. Gang meaning is a small group lang naman. Hindi siya organized criminal group. No? Positibo kini nga giila sa testigos dihang gipasulob og helmet. Usa sa mga timailhan sa suspect mao ang taas nga ilong niini nga nakuha sa CCTV. Ipa-identify usab ang suspect sa gwardya sa gasolinahan. So we made a point nga arrested na to atong gipasulob sa helmet. So kay lahi ra man gyud ang ang iyang profile kung walay helmet, and then gipasulob na mo siya. So, from there, na positive ID din sa witness mo. Sa CCTV video, miabot ang duha ka tulisang nagmotor pasado alas 12 sa tungang gabi ug nagpatubil sa ilang motorsiklo. Giilog sa backrider ang shotgun sa gwardya ug misud sa cashier's booth. Gisud ang kwarta nga kapin 18,000 pesos sa iyang bitbit nga plastic ug human ang kapin usa ka minuto, misibat dayon ang duha ka tulisan luwan sa ilang motorsiklo. Apan gihimakak ni Roble nga siya ang suspect nga taas ug ilong sa CCTV. Wa di kalibutan lagi na ma'am. Mga tao semua, bago na, mga silingan. Lara ko sa amok pirmi, wajugay gawas-gawas. Itong sa CCTV, dito ikaw? Dito ako may ma'am, ilalang kong ipunit para mahilom. Tugma daw imong ilong sa ilong mo. Wajugay ko libutan na naman. Rengherd, naging ilong ha. Matod sa kapulisan, napriso na kaniadto si Roble sa kasong robbery apan matod sa dinakpan, possession of illegal drugs mao'y hinungdan sa iyang pagkapriso gikan 2011 hangtod Marso ning tuiga. Gipangita karon sa kapulisan ang kauban ni Roble nga nagmaneho sa motorsiklo. Miawhag si Romana sa publiko sa pagdangup sa ilang buhatan kung nabiktima sa pagpanulis ni Roble. Siguro makita ng tao, may mga ibang kaso pa itong ginawa eh. Like hold up sa jeep. No? It's not far-fetched na yung mga nangyayaring hold up sa jeep sa madaling araw during the wee hours of the morning, ganun, doon sa area Mambaling, Talamban areas, baka sila rin. So I would like to appeal to the public kung naging biktima sila,
just come forward that we will file additional cases. Total, andito naman. Andrea Patenia, News 5. Human sa taod-taod nga pagpaniid sa kapulisan sa Liloan, batok sa gingong drug pusher nga kanhisiman, nadakpa nila kini kaganiya pinasikat sa search warrant nga gi-issue ni Judge Teresita Galanida. Sa mismong pinoyanan sa subject sa Purok Mulave, Barangay Tayod, Liloan, nadakpan sa kapulisan si Marvin Casas, lakip ang iyang pag-umangkon nga si Marian Abaw nga kakonsabo niini sa maong illegal nga negosyo. Gawa sa duha, nadakpan sab ang laing tulo ka mga lalaki nga silang Jenil Orapa, Israel Alvarez ug Van Alinio human makuha og binultong shabu. Matod sa hepe sa Liloan Police Station, dinagko ang transaksyon nilang Casas ug Abaw kansang operasyon moabot na sa kasikbit nga mga lungsod. Nakuha gikan sa mga dinakpan ang pinakiteng shabu, armas ug mga drug paraphernalia. Shabu kay gani daghang mga residente nga nalikramo nato ang atong mga ang labi na gyud ang itong badak. So nagmonitor ang badak nila, grabe gyud ang kakuan niya. Kanhi pangu sa security sa Cebu City Hall nadakpan tungod sa pagpanion og armas. Ang City Hall mo imbestigar sa naitabo ug posible nga mataktak kini sa trabaho kung mapamatud-an nga sadaan. Leslie Caminade-Vistil, Sugin Limi. Gipaabot na lang sa Human Resource Department sa Cebu City Hall ang report gikan sa kapulisan sa usa ka empleyado nga nadakpang naghupot og armas. Niadtong Sabado sa gabii, nasikop si Dennis Habonero human na niun og armas sa usa ka Joseph Binyas diya sa may 3 de Abril, Barangay Punta Princesa. Nasikop si Habonero ug nagatubang og duha ka kaso nga grave threat ug illegal nga paghupot og armas. That alleged niya na gikan daw sa City Hall, but we are still verifying if tinuod na. Kasi wala pa kami hawak karon na papel na license na or issue ba sa City Hall. Si Habonero gisuwayan pagkuha siyang habig apan nagdumili kini sa pagtingog. Sa off-camera interview, siya miangkon nga kani siya security head sa Sugbo mo nga aduna siya armas. Ang head sa HR department nga si Attorney Dominic Dinyo miingon nga wa siya masayod nga adunay pagtugot sa City Hall sa paghupot ni Habonero og armas. Kung masayran sa investigasyon ang katinuod sa pasangil batok ang Habonero, posible nga mataktak kini siyang trabaho. We don't have official information about it. Sa ginahita po, it's a police matter. So far as we're concerned, we are waiting for any report, official report, or any official complaint. Leslie Caminade-Vistil, News 5. Gipapriso sa Parian Police Station si Sydney Pasana, taga-Tabok, Danao City, human mibayad og peke nga kwarta kagahapon sa kadlawon gamit kining usa ka gatos nga gingong iyang gibayad sa usa ka tindahan sa Barangay Camagayan. Matud sa dinakpan, igo ra siyang miuban sa iyang amigo nga dunay paliton sa lugar. Wa motugan si Pasana kung unsang ilang gipalit sa iyang igala nga nakasibat. Wa na usab magpatinaw sa police station ang tag-iya sa tindahan nga nagpatabang sa kapulisan. Di magudta ka file anis korte sir kung watay complainant sir. Okay ba man gidagop ka? Imo makaroon ni picking 100. Dili na ko sir. Patay ang kanhi stuntman nga namaligya na sa downtown area, human po sila sa wa mailing tao nga nagsulubog helmet. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nagminatay sa gawas sa temporaryong Cebu City Medical Center si Ginaline Quijano. Human niya masayri nga dead on arrival ang iyang kapuyo nga si Elizalde Abituna Jr. sa maong tambalanan kagabii. Wa siya'y nahinumduman nga naghisgot ang biktima nga dunay kontra maong wa siya magdahom nga pusilon kini. Uwan ko kay Bog, mura na siya ka ng murla ng sayaan baka basta wala ko kay Bog, hindi man na siya hiling kong sulti-sulti na ako. Gipusil sa wa mailing lalaki ang biktima pasado alas 6 kagabii dinhi sa may Dan Borromeo Corner, Pegulias, downtown area Cebu City. Giingong naglingkod ining folding bed dihang miabot ang namusil nga naghilmit. Human namusil duha ka higayon. Milakaw kini paingon sa nagpaabot niyang kauban nga maoy nagmaneho sa motorsiklo. Usa sa mga nakabantay sa hitabo ang 9 anyos nga anak sa biktima. Duwa tulo. Sampai ka ganing nga pagkuhan? Nagduwa rin may digto. Nakita ko gamay pagpusil. Ang dagang dito siya putong diri. Kuya, duha ka buto niya.
Ang gapusil ko ya kay ga-helmet upuan niya, ang ga-motor kay ga-itom. Ang helmet sa niya itom. Ga-helmet. Wala gitangtang ang helmet. Ako po ganito sa gitudlo. Yan niya. Ni ko naman, ni pasutoy naman. Paano sila? Paano niya? Padong carbon dagan. Nasayran nga ang namatay kanhi stuntman ug namaligya na kinig charger og lana sa nahitabuan samtang nag-sideline sab kinig dispatcher. Panan ako, natural, di na angay pangutan nabay kontra. Gani, gipusil gani siya. So na siya kontra. Ray Pasaporte, News 5. Aduna na artist sketch ang Cebu City Police sa usa sa mga gunmen sa pagpusil ni sa negosyanteng si Jonathan Go ug ang iyang anak. Sila gipusil paggawa sa ilang sakyanan sa ilang compound sa Happy Valley, Barangay Guadalupe sa miaging semana. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang sketch, base sa paghulagway sa boy-boy ni Jonathan nga nagbarug sa gate dihang nahitabo ang pagpamusil. Gihulagway niya ang usa sa mga gunman nga anaa sa 30 anyos, 5'4 nga to sa 5'5 ang height, adunay medium build ug putiun. Love triangle, away negosyo ug personal grudge ang tulo ka anggulo nga unang gisusi sa kapulisan nga motibo sa krimen. Apan usa na lang sa tulo ka motibo ilang gihatagan og dakong atensyon karon. Personal grudge. Yan ang priority. Murder cases are personal within the mastermind and the victim. There's got to be something deeper than what it appears to be. Nakagawas na sa ICU si Jonathan ug anaa na sila sa stable condition sa iyang anak nga si John. Maglisod pa sa pagstorya si Jonathan, mao nga wa pa makakuha og kumpletong impormasyon ang kapulisan alang sa pagsuta kung kinsa ang mastermind sa krimen. Apan mipasalig ang mga pulis nga bisan og di mo kooperar si Jonathan ug iyang pamilya, paningkamutan nila nga madakpan ang gunmen ug ang mastermind. Regardless, actually, it is our job to solve the case. With or without the cooperation, somebody has to be responsible for that incident. Ganun naman yan kasi case is people of the Philippines versus the gunman. Matod sa kapulisan, padayon nilang gipangita ang nagpaluyo sa krimen nga ilang gituuhang wa pa makagawas sa Sugbo. Andrea Patenia, News 5. Kasamtangang gitanggong karon sa selda sa Lapu-Lapu City Police Office ang 35 anyos nga police official nga nakapusil patay ug waiter sud sa bar ni atong Biyernes sa kadlawon. Gawas sa kasong pagpatay, patong-patong nga kaso sab ang iyang atubangon sa Police Regional Office 7. Jinky Bargio, Suginlimi. Mitahan niadtong Biyernes sa buntag ang pangu sa Law Enforcement Section sa Lapu-Lapu City Police Office nga si Police Inspector Rogelio Amoroso Jr. humaniya po sila ang waiter nga si John Stephen Lagsanay sa ulo ug liog niini samtang iyasab na pusilan sa tiyan ang bouncer nga si Archie Hesta kinsa luwas na karon. Base sa investigasyon, nasuko si Amoroso dihang gitabangan siya sa waiter ug sa bouncer atol sa ilang panaglalis sud sa Lotus Bar nga may resulta sa pagpamusil. Sumbong sa waiter, tumba ko sa sahog niya. Imbis na itong pagmubarog ko balik, imbis na itong tarong pagbarog ba. Gituok nung ko balik sa bouncer. Mo itong gisumbag na po sa waiter, mo itong nagkisikisi na ko, kaya daghan naman sila niya. Human sa insidente, misurrender sa hepe sa Provincial Intelligence Branch si Amoroso o gi-turn over sa hepe sa Lapu-Lapu City Police. Tanang station ato ning gipablakan do kataytayan Haslas Airport nihimo tagmanhag ultimately pag alas 3 mga 2 o'clock ni tawag si Amoroso nga musurrender siya. Subling gipahinumduman ni Radok ang kapulisan sa Lapu-Lapu nga kun mahimo di lang musud og bar aron malikayan ang susamang insidente. Gipasugda na sab ni PRO 7 Regional Director Prudencia Tambanyas ang investigasyong administratiba batok ni Amoroso. Iyang giawhag ang mga investigador nga nagkupot sa kasong kriminal nga di hatagan og special treatment ang pulis. Give him due process. Walang preferential treatment na ibigay sa kanya. He was appraised also of his rights, and it would be better for him that he should face the charges that
were filed against him. But if findings really would show na it was murder, then we'd recommend that murder be filed against him and that he be that summary dismissal proceedings will be instituted against him. Gipaabot pa sa Regional Investigation and Detective Management Division 7 ang report gikan sa LCPO bahin sa insidente aron mapaubos na sila sa pre-charge evaluation si Amoroso. Nasayran nga ang maong sala mahug sa violation nga grave misconduct. Kana katong mga based sa tawag diri sa mga reports nga nagawa sa media, kung tinuod man na siya, that would constitute grave misconduct. Maximum penalty is dismissal from the service. Posible sab nga patong-patong nga kasong administratiba nga tubangon ni Amoroso kay gawas nga nakapatay ug nakaangol kini giingong violation sa iyang pagsud sa imnanan ug pagda sa iyang service firearm nga naka-civilian ug off-duty. Sa bars and tawag diri kanang mga camping areas, generally as a general rule we are not allowed. Ang rules pagkakaroon, once you are in civilian uniform, you're not allowed to carry your firearms. Jinky Bargio, News 5. The winner for the Reporter of the Year for Television category is Patricia Andrea Patel. Congratulations! Congratulations, Andrea Patedia, Reporter of the Year for Television. Uban sa iyang istorya nga huwang sa panga na mausay bidaog sa Investigative Story of the Year sa 3rd Cebu Media Excellence Awards. Happy kayo ang imong mga kapatid sa lain usab nga pasidungog nga imong naangkon. Ipadayon ang paghimo og istorya nga makapadasig ug makahatag og inspirasyon sa mga kapatid. Gipasiradan ang inner lane sa upat ka dagkong dalan kaghapon sa hapon alang sa Green Loop Road Sharing Experiment. Kini gipasiugdahan sa grupong Movement for a Livable Cebu alang sa pagpameno sa gidaghanon sa mga sakyanan sa kadalanan ug paggamit sa alternatibong kasakyan. Andrea Patenya, Suginlimi. Ang mga daan nga naapil sa road sharing experiment mao ang Osmeña Boulevard, Escario Street, General Maximum Avenue ug Gorordo Avenue. Sirado ang katungan niini gikan alas 3 sa hapon hangtod alas 7 sa gabii. Ang eksperimento sa adlawng Domingo tungod kay mas gamay ra ang mga tawo ug sakyanan atul sa maong adlaw kun itandi sa weekdays. Tungod kay hawan na ang katunga sa karsada, libre kining nagamit sa mga bikers ug mga skateboard fanatics. Nagkalain-laing matang sa mga bisikleta ang ilang giparada. Samtang dunasay ng lakaw ug nag-jogging ug gani ang uban, kuyog pa ang ilang cute nga mga pets. Kining si Kane, nalipay kay nakagamit na gyud sa iyang skateboard nga white traffic enforcer nga mga saba niya. Thankful kayo ni sa nagpapaan kay nanadyo time nga makadawa mi, na dili mi kuanon sa mga sito, mga pulis, nga. So ganahan mo nga murag daghanon? Oo. Ano man? Para mas makadawa mi niya, mas kuan gali ang sport nga skateboarding nga. Tumong sa road sharing experiment ang pag-awhag sa katawhan sa paggamit og ubang alternatiba sa transportasyon sama sa bikes aron mamenosan ang vehicle congestion sa dakbayan. Gawas nga makameno sa polusyon ang paglikay sa paggamit og mga sakyanan, matud sa mga organizers, makatabang sab kini sa maayong panglawas. Ang biker nga si Danilo nang hinaot nga permanentihon ang road sharing. Exactly, exercise. So ako busy kay sa work, so nindot po na maka-bike tayo bisan every weekend lang para para mataas kinabuhi. Palayo sa high blood. Apan kung dunay nalipay sa kalihukan, dunasay nag-abot ang mga kilay. Kining si Jenny, wa na kahibawon sa sakyan padung sa kulon tungod sa ka-traffic ug sa kanihit sa jeep. Asal ma'am kay hindi ka kasakay dayon din, matraffic kaayo din. Kung ganahan ka magdalik pa sa imong atuan, so malangan kay ka. So mas maayo na lang gani naglakaw meron. Samtang ang mga PUJ drivers utrosab nga nagbagutbot tungod sa bumper-to-bumper nga traffic. Matod pa, alkansi kayo sila sa ilang kita tungod ni ini. Dili maayo, ma'am kay kuan man na traffic ayo. Unya? Dili yun. Di mo yun? Pero Domingo man, mura gyapon traffic gyapon. Traffic ayo gig.
Mga 3 ka oras yun sa round gikan sa plaza. Ngayon tani nila gibuhat sa SRP onda kay hawan kayo ba? Oo. Dire traffic mo kayo gud. Traffic kayo? Pila ka oras na tanggong traffic? Gikan mi sa Kulon gud. Alas 4 pa. Karon? Ngayon, alas 5 na pa ito. Apan bisan sa mga reklamo, gihulagway sa Executive Director sa Cebu City Traffic Operations Management Attorney Rafael Yap nga malampuson ang maong kalihukan. In terms of the activity, murag success kay daghang participants unya murag lingaw ang area. Traffic-wise, heavy atong kadalanan pero moving ra gyapon ang sakyanan. Sugyot lang niini nga kung subliun pa sa mga organizers ang road sharing, dugangan ang publicity niini aron mas daghan ang mahibaw kung unsa nga mga daan ang angay nilang likayan. Andrea Patenia, News 5. Department of Public Works and Highways mipadayag nga gikinahanglan sa ilang pagtugot ang pagpatuman sa road sharing experiment sa mga national roads. Jinky Bargio, Sugin Limi. Minut sa pagkabaldas sa dagan sa trapiko kagahapong adlaw tungod sa road sharing nga gipasiugda sa Movement for Livable Cebu, ang Department of Public Works and Highways nagkanayon nga wa sila gihatag nga clearance aron gamiton ang mga national road sa maong kalihukan. Apan giklaro sa regional nga direktor sa DPWH 7 nga wa sila pagsupak sa maong kalihukan. Alang kanila, gikinahanglan lang ang tukmang koordinasyon sa ilang buhatan. Now, if it's a national road that they'll be using as a courtesy, they should at least secure a clearance. No? If it's a local road that they're using, they should secure a clearance from an LGU. There should have been proper regulation so that the other users of the road would also be properly advised. Base sa mga mulo sa mga motorista o pasahero, di pa ngayang ipatuman ang road sharing tungod sa kagamay sa daan sa Sugbo. Ang DPWH sa ilang bahin miingon nga andam silang mupalapad sa mga daan sa syudad kung kinahanglanon agig suporta sa maong programa. We always look into that. No, a widening of a road would always be an option for the DPWH, particularly if there are certain criteria by which a road should be widened. No? One of these is, of course, the volume capacity, the present volume capacity of a road. No? Panghinaot nila nga tun-an pa og maayos sa mga organizers ang mga pamaagi aron sa mas tunhay nga pag-implementar sa road sharing program. Jinky Bargio, News 5. Tugnan sa mga abogado sa mga sakop sa Highway Patrol Group nga maka-issue og warrant of arrest ang korte sa tulo ka mga akusadong pulis. Apan private prosecutor mireklamo nga paglangay-langay lang ang gihimo sa depensa ug nakalapas na sa mga lagda sa korte. King Perez, Sugin Liming. Unang tukion sa sala ni Judge Maximo Perez sa Branch 28 sa Argao Regional Trial Court ang gisangat sa depensa nga motion for judicial determination of probable cause. Buto sab mapugnan ang pag-issue sa warrant of arrest batok sa mga akusado nga sila si Chief Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacani. Yes, it was very timely nga pag-file namo to the last time. Katong motion kay actually as a matter of course nanarabagyoy pro forma nga warrant of arrest na but it was not yet signed, so natabang gyud sa amo ang mga motion nga gi-file sa court last week. Nagplano usab ang mga akusado sa pagpasaka sa petition for review sa Department of Justice sa desisyon sa piskal sa pagsangat sa kaso batok sa tulugikan sa 5 ka pulis nga gipasakaan og sumbong. Apan matud ni Attorney Democrito Barcenas, ang gihimo sa mga akusado usa sa mga pamaagi alang sa paglangay-langay sa kaso. I don't think so kay separate mga dito si Judge Perez. They should have address their problem to Judge Perez. Dili makapadayon man ang judge basta once it is masangat na sa korte, bisan pag doon na kay petition, it's up to the judge nga iyabang huwaton. Mao na mong isulti sa korte nga kanang there can be no relation just because you were driving a similar vehicle, pasanginlan ay nga mooy utok sa pagpatay. Hangyon sa prosecution nga dili na paminawon sa korte ang motion sa mga akusado. Gi-file sa depensa ang maong mga motion ni atong Huwebes human sa pag-file og impormasyon sa pagkiha sa mga pulis at tubangan sa sala ni Judge Perez. Ang ilang gi-file ito defective naman yun. It cannot be cured by, I think, by the order of the court nga hearingon. Defective man to ilang hearing.
Tungod sa hulga sa seguridad sa mga testigos, pangayuon usab sa prosecution ang pagbalhin sa kaso sa RTC Cebu City. Well, una sa tanan, gusto ta kong ato sa Argao kay nakita man ako nga si Judge Perez usa ka matarong, impartial nga huwis no nga makahandle ini. But reasons of security nga mao gyud mapatigbabaw labi na mo hangyo sa pamilya sa namatyan. Madlok man silang hitabo sa ni Noel Archibald, hitabo sad sa karong panahon na kay layo-layo patong Argao. Matod sa abogado sa depensa nga posibleng mutambong sa pagdungog sa motion for judicial determination of probable cause ang tulo ka mga akusadong pulis nga nalambigit sa pagpatay kang attorney Noel Archibald ug mga kauban gikan sa Camp Crame sa kauluhan dito sa Argao Regional Trial Court kun mahinayon ang hearing karong Huwebes. Yes, I hope they will be here. Akong giingnan akong particular client si Inspector Lerion nga pariun gyud although hadlok siyang ma-identify din ko nga dili man na because di man po wa man gyud witness nga maka-identify. Nagyud ang akusado. Kay aron mahibaw-an sa korte ni submit bas jurisdiction sa korte kinahanglan King Perez, News 5. Mipahigayon na karon og intelligence monitoring ang kapulisan sa tunga-tungang Kabisayan mahitungod sa plano sa jihadist group na ISIS na ilang patyon ang Santo Papa atol sa pagbisita niini sa Tacloban sunod tuig. Dunay posibilidad nga moagi dinhi sa Sugbo ang maong grupo. Andrea Patenya, Suginlimi. Gipahugtan ni PRO7 Regional Director Prudencio Tom Banyas ang intelligence monitoring sa kapulisan nunod sa nanggawas ng mga taho nga dunay mga miyembro sa Islamic State in Iraq and Syria kun ISIS nga buot mo patay sa Santo Papa atol sa pagbisita niini sa Pilipinas sunod tuig. Gani nagsugod na og kabalaka ang mga obispo tungod niining mga huhungihong. Gikatakda nga karong Enero 15 moabot si Pope Francis sa nasod diini ang bisitahon ang mga biktima sa bagyong Yolanda sa Tacloban City sud sa 5 ka adlaw. Sa ating intelligence community, we should try to coordinate with our informants, the people that we have on the ground, and find out and monitor if they're indeed, kung dito lang sa Central Visayas, kung may mga dumarating na mga probable or persons of interest. Gipasalig hinuon ni Regional Intelligence Division Chief Police Superintendent Paul Labra ug sa pangu sa Central Command nga si Major General Nicanor Vivar nga wa pa sila'y nadawat nga taho kabahin sa presensya sa mga ISIS members sa Kabisayan. Kinibisan pa man og gikumpirmar na sa mayor sa Basilan nga duna nay nahitabong ISIS recruitment sa mga kabatanunan sa ilang lugar. Part gyapon sa preparation sa pagpangita og mga impormasyon nga dunay kalabot sa mga posibleng threats ngadto sa Santo Papa. Sa pagkakaroon wala man tay nadawat no. Even without such information regarding his alleged threat to the Pope, sa ako nagikingon pangandaman no pinagi sa pag intensify sa atong intelligence monitoring. Ang totoo po nun, sa TV ko lang naririnig yan at saka sa radyo. Pero sa amin po sa military, wala po kami na natatanggap na ganyan. So, hanggat wala po kami natatanggap na totoo at makapagbigay liwanag dyan, ay hindi po namin masasabing meron talaga. Hugot nga pabantayan ni Banyas ang posibleng pag-agi sa maong jihadist group dinhi sa Central Visayas, gikan sa Mindanao padung sa Leyte, kung ugaling tinuod man ang daotang plano batok sa Santo Papa. Well, as they say, probability, pwede yun because malapit lang yung ang Region 8, katabing region lang natin. Ang dami nating port areas na pwede nila panggalingan kung from here. So, we will take the necessary security precautions na rin. Giingong bisan ug ang PRO8 mao lead security sa pagbisita sa Santo Papa, plano sab ni Banyas nga magpadaog mga sakop sa Leyte aron motabang sa pagbantay sa kalihukan. Gipahibaw sab niini nga hangtod karon, wa pa sila nadawat nga impormasyon kabahin sa posibilidad sa paghapit ni Pope Francis sa Northern Cebu aron pagbisita sa uban pang mga Yolanda victims. Andrea Patenia, News 5. Attorney Georgia, subli natong tanahon ang midaog na explanatory investigative story of the year
nga kuwang sa pangga ni Andrea Patenya. Kini kabahin Glenn sa problema sa mga batang libod suroy nga manglimos sa kadalanan nga nalambigit sab sa mga krimen. Ani ang istoryang kuwang sa pangga. Kunang ubang bata dunay bitbit nga gadget sama sa cellphone o tablet aron dunay kalingawan, di ikalimod nga dunay say mga batang magbitbit og bulsita ug dunay hinguson tibuok adlaw. Ug kun hapit nang muhupas ang ilang tama, manlimos dayon sa kadalanan o di kaha mangawat aron dunay ika-refill sa bulseta. Kini ang hinungdan sa nagkadaiyang tawag kanila, Rugby o Volcasil Boys, BLS kun batang libod suroy, snatcher, mangunguot, child offenders. Apan na ila-ila gyud ba nato sila og tarong? Usa ka grupo sa mga batang libod suroy ang among nahinabi usa ka gabii. Ilang gilimod nga tigamitan sila og drogas apan mitug-an rasab pagkataod-taod. Taguo nato sila sa mga ngang Jessie, 14 anyos, ug si Ralph, 13 anyos. Anong ganahan mo ka? Yung kay tama. Ano man? Kasi tama, ingala Anong makan. For power. Ha? For power ni. Ganahan ako. Kay? Lami tama. Mitugan sab ang duha, nga gawas nga manlimos o manaygon, manguot sab sila ug mang snatch. Gani kadaghanang nadakpan silang Ralph ug Jessie sa mga pulis ug kay mga menor de edad, di sila mapriso subay sa juvenile justice law. Matod sa Department of Social Welfare and Development o DSWD, responsibilidad unta sa mga pulis nga i-turn over sa barangay ang mga madakpang menor de edad aron ipaubos sa intervention. Ilagay within 8 hours from the rescue of the child, ilagay siyang i-report adto sa Municipal Social Welfare Office. I-turn over nila. No? So, it is now the Municipal Social Welfare Officer to determine kung 15 years old and above, kung a child active with discernment or not. Apan inay intervention, pagpanagmal maoy mahiaguman sa mga bata gikan sa mga pulis. Latok may bastro. Kaya takan ko maayo, gitamakan ng tikin, nalang matuto. Mito ako. Anitog anak ko to, baguman, gikorintayan ako, gipagawas na ako. Ipagawas ka to, itamakan ka itong kuhan, mulag chair nila. Dugang sa mga bata, nga naanad na sila nga dagmalan ingon man mga kasakit tungod sa pait nga storya sa ilang mga kinabuhi. Grade 1 ra kutob si Jessie kay wa na ikapaskwela ang iyang mga ginikanan. Deaf ang iyang mama samtang palahubog ang iyang papa. Di unta niya buot nga manlimos o mangawat apan. Naklatan ko sa papa ko din. Pasa-pasa di ko katawag eskwela kay pagkalimuson ko din. Kumadlok mo kumuli. Kumuli ko ma. Naklatan mo ko mayon. Hektan ko. Samtang si Ralph ug iyang 8 ka igsuon dugay nang gibiyaan sa ilang amahan. Misugod kini gamit og drogas human maimpluwensyahi sa iyang inahan. Ba nakaibaw ng tiyabo kay nakakita mo sa umamagot kay manuyot sila sa akong kuwana. Pag-anak ko na asawa ni mama ba na kuwana nuyot sila sa akong tubangan. I-idolize kaya sa mga bata ang mga parents, no? Kung sa ilang makita sa ilang parent, ila po ng fundon. Matod sa sociology professor sa University of the Philippines, Cebu, kining tanan masubay gihapon sa problema sa kakabus. Gani sa dato sa National Statistical Coordination Board, misaka na nga to sa 405,694 ang mga kabus nga pamilya sa Rehiyon 7 sa tuig 2012. Ang number one reason gabi mo makitaan, gipit na sila. Sud sa community, way klarong mga balay. So ang mga bata, dili magpundo sud sa balay kay wa man sila tarong nga Pinoyanan. Kani siya, problema ni siya sa gobyerno. Ang gobyerno gyud ang moatubang ani. Samtang wa pagyud masulbad ang dugay ng problema sa kakabus, responsibilidad unta sa mga opisyales sa barangay ang paggiya sa mga ginikanan. Parents cannot give what they don't have. And it's very long process. Kung tanaw nato nga, we expect these parents na tagaan ang iyang mga anak o may paggiya kung siya mismo ginikanan, o po na iyong experience before. Kiawhag sab ni Father Carmelo Jola sa Dilaab Foundation ang iyang mga kaubang pari nga moadto sa mga squatter areas aron magkatekismo sa mga ginikanan.
Matud niini, importante ang values formation sa matag pamilya sa bisan unsang estado kay do nagihapoy mga kabatan-unang gikan sa arang-arang nga mga pamilya nga mosampot gihapon sa drug addiction, krimen o teenage pregnancy. Tugitas gawas mo nagisulti Santo Papa. We need to have the smell of the sheep. Many of us, priest, komportable man ta kami sa among kuan. Comfortable, it can be a comfortable life. We have to go out at tugi dito. At to street children, street families. Mato ni Jessie, kung gigam lang siyag tarong sa iyang mga ginikanan, di unta siya musud og bisyo. Miangkon kini nga KSP siya kun kuwang sa pangga. Taliwa sa mga luha, nagpabilin gihapong malipayong bata si Jessie ug gani damgo niining mahimong usa ka engineer o di kaha singer. Between Dugang sa DSWD nga kung kinsa kadtong gustong mupaambit sa ilang gugma sa mga batang libod suroy, mahimo silang mo-apply isip foster parents o mutabang paghangyo sa mga bata nga magpasagop sa mga street children drop-in centers. Adunay sikat nga panultihon ang atong pambansang bayani nga si Dr. Jose Rizal nga ang mga kabatan-unan ang paglaom sa atong nasud. Apan lisod kabuoto na ang maong tinguha kundi magtinabangay ang tanan sa pagsiguro nga mahatagan sila sa saktong giya ug saktong pag-amuma. Andrea Patenya, News 5. Congratulations, Andrea Patenya and the rest of the team because it's teamwork, Glenn, also. Nindot kayo nga storya, no? Pagpahinumdum nato sa atong responsibilidad isip mga ginikanan. Yes. We are so proud of you guys. Congratulations. Paukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!